sa mga pulong pinagi sa iyang pag-aalala. Sa dihog mo, Ginoo, sa panahon na gamiton mo ako, ikaw lamang, Diyos, ang ikinahanglan ko. Kung wala ka, wala gayud ako. Sa dihog mo, Ginoo, sa panahon gagamiton mo ako, ikaw lamang, O Diyos, ang ikinahanglan ko. Kung wala ka, wala gayud ako. Okay, dalay ko na tong Ginoo. Salamat ning mga orasa. Kumusta kamong tanan ning mga orasa sa iyong kabuntagon hinaot nga ang matagusan. Ana kanunay sa malipayon ug mabugnaong kabuntagon. Ana kanunay sa malinawon nga kabuntagon ning mga orasa. Kumusta kamong tanan? Nga atong makaigsunan sa nagkadiyang makanasuran. Atong makaigsunan ni atong nasudnong Pilipinon, Luzon, Visayas ug Mindanao. Paasa man kamo gipahiluna sa Dios ni mga orasa. Hinaot nga matagusa kanato kanunay nga pamalandong sa pulong sa Dios sa tanang mga panahon ng atong kinabuhi. Ato kanunay ihalad, igugol ngadto sa kaymayan sa Dios ug sa tanang mga butang atong ginahimo nining ibabaw sa kalibutan. Atong ginahimo pinagi sa ngalan sa atong Ginoo. Kumusta kamong tanan atong mga kaigsunan sa tanan atong mga kabats 94 maayong sa kabuntagon. Kumusta kamong tanan mga classmates sa tuig 94 maayong buntag kaning tanan atong mga kabats sa hingog high school life. Kumusta ug atong mga kaigsunan usab sa kamagungit mga ginikanan o ni Teacher DC maayong buntag kaning tanan ang Ginoo magapanalangin o ning mga orasan dili man totally kita nagkainilhanan ay man kita magkakinitaay sa school pero di pagyud totally tungod kay tagsa man magaadtog school may buntag kaning tanan ang Ginoo magapanalangin sa matagusan o sa tanan natong mga ka-office mate may sa kabuntagon usab uban sa among batanon ug buotan usab nga abogada attorney Mika Kabatingan may buntag kaning attorney ug sa tanan nga mga kauban sa office may sa kabuntagon ug sa tanan nga mga ka-churchmate may sa kabuntagon. Kumusta kamong tanan ning mga orasa ug sa tanan nato mga kaigsunan sa nagkadayang mga kanasuran. Kumusta mayong buntag, mayong kadtuhon, mayong hapunon ug mayong kagabion o ning mga panahon na ang Ginoo magapanalangin sa matag usa. Uban sab sa tong mga minahal ug mapinanggang mga kasilinganan may sa kabuntagon ngadto sa Mediante family may buntag kanila nang uban sa mga minahal ug mapinanggang mga kabatan ug sa tanan nga mga kabanay. Kumusta ngadto sa Santipino family nga tong si Waldi Angelimi may buntag. Kumusta ug sa Lapinig family may sa kabuntagon ug ngadto ng litaw uban sa tanan nga mga kaigsunan kay galaan. Ngadto sa Kitong family may sa kabuntagon tong Army Stephen uban sa tanan nga mga minahal sa kinabuhi. Ngadto sa General family may sa kabuntagon itong nanginday uban sa pinanggang mga kabataan
Ito sa Biraw family, may misa kabantagon itong ng Vilita uban siyang mga minahal nga mga kaigsunan. Uban siyang pinilanggang kapikas og siyang minahal nga mga kabataan. May sa kabantagon nga ito sa Villis family. May sa kabantagon itong Romeo Rinaldo ug sa tanan nga mga kaigsunan. Mao family may sa kabantagon itong ningginging Cesar uban sa tanan nga mga kaigsunan kabanay. Sa whole family may sa kabantagon Gavalis family may sa kabantagon. Ato kang ng Victor uban sa tanan nga mga kabanay kaigsunan. Elio family nga tok ng mitos may sa kabantagon. Ato sa Abang family may sa kabantagon itong Loloy Tata. Atok nanay na rin sa kabantagon. Sa Ibarang family may sa kabantagon nga itong Royal Analisa. Pabansang pinlanggang mga kabatan nga itong tersilaring ang tunog sa tanan nga mga kaigsunan. Ako kanto sa Sarapir family may sa kabantang na itong Dorio Aileen uban sa tanan nga mga kabanay. Escobal family nga itong Dolores Mating Dolagno family. Itong Jigger Linda Terence Reins ug sa Yunan family nga itong Bergenday. Ulanta family nga itong Totoy Sosa Sweetie family itong matsigili uban sa mga kabatan ug itong Danilo Kabaktulan. Ako sa Silucia family Lan Margie may sa kabantagon. Kamayan family nga itong Sandro Alma, Gumabon family nga itong Noel, Mantak family nga itong Ingar, Kilisa family nga itong nang bibilablabot sa mga kaigsuunan, Langkasan family may isang kamantagon, nga itong Mami uban sa tanan nga mga kabanay, Kumpasan family, nga itong Jojo uban sa tanan nga mga kaigsuunan, bansang pinlanggang kapikas ug mga kabataan. Ako ng family nga itong Vilma Christopher, Rodriguez family nga itong ug sa Palad family, sa tanang mga kaigsuunan, mga kabataan, mga kaigalan, may sa kabantagon, kumusta ka mong tanan ning mga orasa sa kabuntagon ug sa tanan mga barangay officials mga barangay staff may sa kabuntagon sa tanang mga kapulisan kasundaluhan law enforcers may sa kabuntagon kumusta ka mong tanan kutob sa mabot sa atong kahimanan may buntag welcome na atong programa Morning Prayer Edition online coverage. Sa langit alulabay nagilandam sa atong Diyos na mahal. Mga luha sa kasakit, di kalimutan. Kinintanan sa langit, dinamagyan. Og sa tanan nato mga kaigsunan sa nagkadayang mga kanasuran nga din kanunay usab na kasulod niya atong bulaton. Salamat ang Ginoo magapalanin kaning tanan. Sa tanan nato mga kaigsunan kang Sister Miriam Teremot sa Ibanez, may sa kamantagon kanimo Sister Miriam, kumusta ka? Uban sa imong tibok panimalay. Panalangin ka kanunay sa Dios. Matod pa ni Sister Miriam is watching. Okay, happy bing kanimo Sister Miriam and also kang Sister MM Olapi. May sa kabantagon kanimo Sister M. Ang Ginoo magapadalangin uban sa imong pinilanggang kapikas ning maorasa. Katagan kanunay sa Dios sa kusog kabasko. Labaw sa tanan kalipay kalinaw. Diya sa panimalay kanunay ihatag sa Ginoo ning mga orasa. Uban sa imong pinilanggang kabataan. And also kang Sister Amila Ross, April Ross Amila, kumusta? Matupay, good morning sa tanan, God bless. Okay, salamat kanimo Sister April Ross Amila, kumusta ning mga oras sa sayong kabuntagon. Og ning also kang Marie Minaria sa sign of love o kang Sister Miriam Teremot sa matupay, good morning Pastor Elias and to all yours. God bless us all. Good morning usab kanimo Sister Miriam Teremot sa Ibanez. Also may buntag usab sa atong National President Pastor Alfonso John Bagas, uban siyang tibok panimalayng, uban sa tanan nga mga kaigsunan, mga Board of Trustee, mga National Evangelists, sa atong mga Regional Supervisors, sa mga District Presbyters, mga District Evangelists, og sa tanang mga kapastoran, og sa tanang mga kaigsunan, may sa kabuntagon, kumusta ka mong tanan. Og sa atong mga CAS community, mga anchorman, anchorwoman, kumusta may sa kabuntagon. Nasa kabuntagon ng Davao, alas 4 sa kadlawon magasugod na. O sigundahan sa Cagayan de Oro, alas 4 pa sa alas 5 sa hapon, musigundang Manila, alas 5 pa sa alas 6. And again, sa Davao, alas 6 pa sa alas 7. Musigunda ang Bohol Community sa alas 7 pa sa alas 8:30 and alas 8:30 sa Cebu and
padulong sa alas 9:30, alas 9:30 kaas kamigin, padulong sa alas 10:30. May sa kabuntagon kamong tanan, mga anchor man, anchor woman, kumusta? Happy listening, happy viewing sa matag usa. Og sa tanang magkapastoran nga nagpagamit sa bulaton sa Ginoo, may sa kabuntagon, kumusta kamong tanan. Ang Ginoo magapanalangin ning maoras sa hatagan kanunay sa Dios ug dugang kusog kabaskog kadasig sa pagalagad sa atong Ginoo. Og may buntagon kaning tanan og kang Sister Leah maputol may buntag kanimo Sister Leah sa imong sign of love. Ang Ginoo magapanan kanimo ban sa imong pagpanginabuhi, pagpanlimbas ug usab. Panalaginan ka sa Dios sa imong eagerness diya sa pagalagad, pagpagamit usab sa bulaton. Panalanginan ka mong tanan sa Dios. And also kang saying okay, salamat sa sign of love ug kang Sister Termot sa Evangelist saying sign of love. And also kang Sister Abigail Maputon. Matod pa ni Sister Abigail appreciate. O Diyos, anian ang kasing-kasing ko, o kinuwi. Matod pa ni Sister Abigail Maputol, a blessed morning po sa inyo. Pastor Elias and Lutaan Foreign Prayer Edition Online coverage. Also to all viewers, happy morning to be and be a bliss to all of us. Okay, salamat kanimo Sister Abigail Maputol, ang Ginoo magapanalangin kanimo ning mapanaw na. Also kang Sister Miriam Termiseng sign of clapping, and also kang Sister Bibian Solib Tayor matapa. Praise the Lord, hallelujah. Mayong buntag sa mga kaigsunan kudiya sa Ginoo kanimo sa Pastor Elias uban sa tibok mong pamilya. Ang Ginoo magapanalangin ka natong tanan, labihan ka nindot mga kaigsunan. Happy bing kanimo Sister Bibian Solib Tayor, ang Ginoo magapanalangin kanimo ning mga orasa. And also kung Sister Abigail, okay, sign of clapping, and Sister Miriam Terumot sa Ibanez, okay, salamat. Okay, sign of love, and Sister Miriam John Villamor. Happy bin kanimo Brother John Villamor. Ang Ginoo magapanalangin kanimo ning maoras sa tagan ka kanunay sa kusog kabaskog sa Dios. Imong pagpaningkamot, pagpanlimbas, panalanginan ka kanunay sa Ginoo, safety kanunay. Pagtanan nimong mga pagadapatan sa mga kamo og labaw sa imong pagpamasada, tagan ka sa Dios ug dugang kusog kabaskog sa mga butan usab nga mga pasahero. Panalanginan kanimo asa. Og dalaygon natong Ginoo ngadto kang Sister Marcy Caport. Good morning Pastor, and to all viewers, God bless us all. Okay, salamat kanimo Sister Marcy Caport. Ang Ginoo magapanalangin hatagan ka kanunay sa Dios sa kusog kabaskog. And also kang Sister Jocelyn Escoria Lariosa. Kumusta Sister Jocelyn? Ang Ginoo magapanalangin kanimo ni maorasa ug matud pa ni mayong buntag sa tanan. God bless to all. Amilanits, God bless dai. Okay, atong abangan ang usa ka live testimony sa atong igsoon. Sister Amilanits nga nausab karon sa laing kanasuran nga ni mapanahon nagpabilin siyang madasigon sa pag-alagad sa atong Ginoo. Ilabihan kanindot mga kaigsunan. And also happy being adto kong Pastor Bilboy Tonyakaw. Matod pa niya, good morning Pastor Lutawag sa tanan viewers karon, God bless us all. Okay, salamat kanimo Pastor Bilboy. Ang Ginoo magapanalangin kanimo ning maoras sa tagan ka kanunay sa kusog kabaskog uban sa imong tibok panimalay. Uban sa imong pagpamasada usab. Tagan ka kanunay sa Dios sa dugang kadasig usab sa diha sa pag-alagad sa Ginoo. Sanay na nga mga kaigsunan nga kapoy ang panglawas, pero di gihapon mo pabitin si Pastor Bilboy alang sa kamayaan sa Ginoo. Hinanahilabihan ang pagkanindot sa kinabuhi. Happy being dia kanimo Pastor Bilboy Tonyakaw. And also kung Sister Marimel Noria, salamat sa imong sign, and din kang Brother John Villamor matod pa niya. Good morning Pastor Elias, sa tibok nimong pamilya. Akong pagyukbog pagtahod sa atong Ginoo sa iyang mga pulong ning kabuntagan. Happy being everyone, God bless us all. Okay, salamat kanimo Brother John Villamor. God bless you sabdiha kanimo kanunay ang Ginoo magapanalangin sa imong mga panginabuhian ning mga orasan. Also kung Sister Abigail Maputol, thank you po Lord God. You wake me up this wonderful morning na naway ang grasya mo at ang kalinaw kanunay magapadayon sa tanan namong kinabuhi. Daigon ka o Dios, now and forever. Labihan kanindot mga kaigsunan. Ay nanapagkamaayo ang atong Ginoo. Maing buntag kanimo, happy being kanimo Sister Abigail. And also kung Sister Jennifer Taps matupay, good morning Pastor Elias. Lutaw morning sa tanan. Salamat sa kabuntagon. God bless everyone. Dalaygon ang atong Dios. Hallelujah.
Okay, salamat kanimo Sister Jennifer Taps ang ginamagapanan kanimo uban sa imong tibok panimalay mga kabatan o sa tanan nga makaigsunan panalanginan sa Ginoo ning maorasa. Usab diha kanimo hatagan ka kanunay sa kusog kabaskog sa atong Ginoo. Anon so kang Sister Amy Tampos kadan matupay mga buntag pastor sa tibok ng panimalay ug sa tanang mga kaigsunan sa pagtubuhat dalaygon ang Ginoo. God bless us all. Okay, salamat kanimo Sister Amy Tampos kada ang ginamagapanin kanimo ning mga orasa. And also kay Daybibs Rapabusako mato sa ing sign of clapping of love. Okay, salamat kanimo Daybibs ang ginamagapanin kanimo kang Sister Mars Kaport sa ing sign of love, sign of praising og salamat kanimo. Sister Mars Kaport anakaron sa Japan. Kumusta ka ang ginamagapanalangin. And also kang Sister Daybibs Rapa matupay good morning Pastor Yes Lutawan to sa atong testifier karon. Day Amilanits. God bless you, Day. Okay, salamat kanimo Sister. Dayo na pa busa ko ang ginamagapanan kanimo. So kang si Brother Nestor Lapi saying sign of love. O may buntag kanimo Brother Nestor. Ang ginamagapanan kanimo ning maorasa. Tagan ka kanunay sa kusog kabasko. Uban sa tanan nimo mga empleyado sa Video Glass Supplies and Services. Tagan kanunay sa Dios sa makugihon ng mga buluhaton. Uban sa mga customer panalanginan sa Ginoo nga mahumok usab ang ilang pagbayad sa tanang mga obligasyon. Uban sa mga ginikanan usab ug mga kaigsunan ning mapanahon ug sa tanang makaparintihan kutob sa makamabot sa imong kahimanan. May sa kabuntagon kumusta ka mong tanan. Kan Ginoo magapanalangin ug maghiusa kita diya sa pagalagad sa Ginoo para pagabot pagbalik sa tong Dios kitang tanan malipayon ngay butang sa Dios sa kinabuhi nga walay katapusan. May sa kabuntagon kanimo Brother Nestor happy bing kanimo ban sa imong tibok panimalayan. Also kang Sister Michelle Rosas o happy bing kanimo Sister Michelle uban sa tanan nimong mga minahal sa kinabuhi ug sa tanang makaigsunan kumusta ka mong tanan ning mga orasan. Also kang Sister Susan Ranala, good morning everyone. God bless God is so good. Okay, salamat kanimo Sister Susan Ranolo, panalanginan ka kanunay sa Dios. Wala nga ilabihan ka nindot pa kay katulog pero sayo ka mo kay nagmata para maminaw mamalandong sa pulong sa Dios pagkanindot ang mga kaigsunan. Ano so kang Sister Charlita Alo Valdesco mayong sa kabuntagon kanimo Sister Charlita matapang good morning Pastor Diaz Luto og tibok mong panimalay. God bless us all. Okay, salamat kanimo Sister Valdesco ang ginamagapanan kanimo ning mga panahon na. And also kang Sister Wayne Comedor matubay mayong buntag pasulyasog sa nagahatag og kadaugan karon gang Amilanits. God bless. Okay, salamat kanimo Sister Wayne Comedor ang ginamagapanan hatagan ka kanunay sa kusog kabaskog sa imong mapanglawas uban sa tanan imong mga kauban diha sa pagpanarabaho. And also Sister Leah matupa blessed early morning morning prayer edition online coverage avid listeners and blessed morning po Pastor Les Lutan to and family, also to Brother John Gamlot and every nice time, especially to our testifier right now, my dearest sis, Amilanits. God bless you, Iksoon. Okay, salamat kanimo Sister Leah, maputo lang ginamagapanalangin kami kanimo ning mga orasan. Also kang Sister Marcia Kaport, God bless Sister Nets. Okay, salamat to kang sis Brother Alan to your Bel Sisira. Good morning Pastor Les uban sa imong pamilya ug sa mga viewers. God bless us all. Okay, salamat kanimo Brother Alan Tuyoro uban sa tumakigsun diya sa Morosal sa Misa Oriental. May sa kabuntagon sa mga Nazareno family, Brother Arnold Nazario, Sister Gima Nazareno. May buntag kaning tanan ug sa tanan nga mga kaigsunan mga Uy family. May sa kabuntagon nga to kung Charlene Jarelyn, kumusta uban sa mga ginikanan mga kaigsunan. May buntag sa itong makaigsunan sa makasilingan ng diya dapit sa Marosal sa Misa Oriental. May buntag kaning tanan panalaginan kamong tanan sa Dios ning mga panahon na o sa mga Gamlot family o sa mga Toyor family panalanginan sa Dios ning mga orasan. Also Mr. M.M. Olapi matupay good morning Pastor og sa tanan
Also nila Papa Mama, Tibibi Torilag family, Bagas family, and Hagan family. God bless us all. Okay, kumusta ang atong makaigsunan dapit sa kauswagan. Brother Robino Lapis, Sister Lucy, Sister Bibi, o sa mga Torilag family, may mga sa kabuntagon og sila ni Sister Nova, mga Bagas family, may mga sa kabuntagon og sa Hagan family. Kumusta? Happy bing kanyang tananing mga panahon na. Also kung Sister Ninya Biselia Selman Batupag, God bless you more. Sis Amila Nates, og dalaygon ang Dios hangtod sa kahangturan. Hilabihan kanindot magaigsunan. Happy bing kanimo si Sister Ninya Biselia Selma. Ang ginamagapalan kanimo ning maurasa ning takna sa kabuntagon nga kanunay sa pagabation ang malipayon og mabungahon nga kabuntagon ning mga orasa. Bansab sa imong pagpaningkamot sa pagalagad, panalanginan kanunay sa Dios ning mga panahon na para sa ingon na nga ang Ginoo kanunay magahatag ka na tugdugang kadasig sa pagalagad. And also sa atong obvious speech may sa kabuntagon sa atong mga nagasunod din ni pinagis sa obvious speech o kang Sister Jolita Baez, may buntag ka ni Mr. Jolita Baez. Agi na magapanalan ka ni Mr. Jolita Baez uban si mong mga pamilya, panalanginan sa Ginoo kang also kang Sister Jennifer Tap sa sign of love. And so Sister Jolita matupag, good morning Pastor, just lutaan to your family. God bless. Okay, salamat ka ni mo Sister Jolita Baez ang ginamagapay. Also kang Verne Rosa si Babakol, matupag blessed day Pastor. God bless us all. Okay, salamat ka ni mo Brother Bernie Ibabakol. Salamat usab sa imong ihatag usab nga ilabihan kahumot usab kayo. Manangan nindot kay makaigsunan ng mga matupang sa nga malipay sab kita nga bisan tuod nga dili man kahit ang matupang close kayo, dili ta ka pamilya, pero ka pamilya ta sa Dios. Pero matupang wala gihapon malimot si Brother Bernie. Salamat kanimo Brother Bernie ang ginamagapanalangin o panalanginan sa Dios ang tanang mga buhat sa mga kamot ni mga panahon na. Ug salamat usab sa matud pa nga hilabihan kahumot. Also nga to kang Sister Jolita Baez matupang good morning sa akong pamilya, binabati nako happy birthday akong manghod. Pridi Kalapi, manghinaot ko sa Ginoo tagaan ka pa adlaw sa imong natawhan. Maabot sa imong kinabuhi, daghan man ang pagsubok sa akong kinabuhi. Apan ang Ginoo dili gyud ta pasagdan. Salamat kayo Ginoo. Okay, salamat kanimo Sister Jolita Baez og happy birthday usab sa iyang manghod. Pridi Kalapi, happy birthday kanimo Brother Pridi. Hatagan ka kanunay sa kusog kabaskog sa Dios og labaw sa tanan nga maalagad nato ang Dios sa tinod nga pagalagad. Kay na kanindot makaigsunan nga sa dihang maalagad nato ang Dios, diyan nato mabati ang tinod nga kalipay. And also kang Sister Daybabs Urapabusa, Daybibs Urapabusa ko, okay, salamat sa mga sign o kang sign of praising, sign of love. Okay, salamat to kang Brother Adrian Mendez. Happy bing kanimo Brother Adrian Mendez sa accounting sunom. Panalangin ka kanunay sa Ginoo. And also kung Sister Jolita Baez matupag gising para makapanood mo ani share ang pulong sa Ginoo ni Pastor Diaz, ang pagkanindot ang pulong sa Ginoo. Hilabihan kanindot mga kaigsunan na nga atong pasidunggan pasalamatan kanunay ang Ginoo. Matud pa ni Sister Daybabs mayong buntag Pastor Diaz luta og sa imong tibok banay ang Ginoo magapanalangin sa kanunay dalaygon ang ngalan sa Ginoo. Okay, salamat kanimo Sister Daybibs Urapa and also kang Sister Leah, Sister Lisa o may buntag kanimo Sister Lisa ang Ginoo magapanalangin kanimo ning mga panahon hatagan ka kanunay sa kusog kabaskog sa Ginoo. Ang kang Olivia Custodia Villarte matupay watching. Okay, salamat kanimo Sister Olivia. Hatagan ka kanunay sa Ginoo sa kusog kabaskog. Tibok panimalay kanunay nga malipayon diya sa pagalagad. Padayon sa pagalagad nga kanang pagalagad nga tinudanay nga pagalagad. Happy bing kanimo Sister Olivia. Custodio Villarte. Okay, panalangin ka sa Ginoo. Makadapit nining ibabaw sa kalibutan gipahimutang sa Dios panalangin kanunay. Also kang Pastora Eileen Montecalvo. Happy being dia kanimo sa Pastora Eileen. Uban si mong tibok panimalay. Pastor Janet
Monte Calmo, uban sa imong mga buotan nga mga kabataan. Atagan kanunay sa kusog kabaskog ni Maurasa, uban sa imong pagministeryo. Ang ginamang panalangin usab sa tanan nga mabuhat sa imong makamot. Okay, happy bing kanimo dia Pastor Aileen Monte Calvo, panalangin ka kanunay sa atong Ginoo. Also kang matur pa ni Pastor Aileen, good morning Pastor, og sa whole family ug sa tanang viewers. May God bless us always watching from Bakayan, Cebu City. Okay, salamat happy bing sa atong makaigsunan from Bakayan, Cebu City. Panalanginan kanunay sa Dios. So also kang Sersia Paitan, matutpan maayong buntag Pastor og sa tanang viewers. God bless us all. Praise the Lord. Okay, salamat kanimo Sersia Paitan, ang Ginoo magapanan kanimo ning mapanahon na dugang kusog kabaskog ihatag kanunay sa atong Ginoong Hesukristo. Also ngadto kang sa atong morning prayer listen online coverage page ug matud pa ni Sister Mary Tara Palasimak, matud pa niya, good morning Pastor Elias. Tutawag sa imong pamilya ug kanimo Brad Jalmar Gamlot ug sa tanang viewers, God bless us all. Okay, salamat kanimo Sister Mary Tara Palasimak, ang Ginoo magapanan kanimo. And also kang Sister Roth Comendador, may buntag Pastor og sa tanang viewers, God bless us all. Okay, salamat kanimo Sister Roth, ang Ginoo magapanalan kanimo ning mga oras. Also kang Brother Adrian Mendez, mato pa may buntag Pastor Elias og sa tanang viewers, God bless us all. Naka-live kay walay trabaho karon. Sa di open nimo karon Brother Adrian, ang Ginoo magapanalan panalangin ka sa Dios ni mga oras. Atagan ka kanunay sa safety seguridad sa atong Ginoo. And also kang Sister Mary Tara Palasimak, matupag God bless to you Sis Amilanits sa imong testimony karon. Okay, salamat kanimo Sister Mary Tara Palasimak o gatong pabuton ang live testimony sa atong igsoon. And also happy being atok Mr. Yen Howard, ang buntag kanimo Sister Diane, uban sa imong cute nga anak, uban sa bisang butan nga mapinalanggawan nga kapikas. Tagan ka muna kanunay sa Dios sa dugang kusog kabaskog kalikon kalipay diya sa pagalagad sa atong Ginoo. And also kung Star Leah Maputol sa iyang sign of love. And also kung Oje Lopin, may buntag kanimo. Happy being kanimo dear Brother Oje, anak karon sa Davao City. Kumusta tumakagsuran diyang dapita sa Davao City. Okay, mag-ampo kita lang sa pagsugod nitong bulaton. Kanimo labing gamhanan silimbahon nga Dios walay katapusan. Salamat kay Ginoong Dios imong gugmang grasya. Ganing mapanahon na ikaw gayud nagpamatuod nga among tinod nga kalipay ana lamang kanimo. Tabangan mo kaming tanan ni mapanahon na nga kaming tanan makabarog nga maligon. Makalahutay sa mong pagtupag salig diha kanimo. Tabangan mo kaming tanan hangtod sa mong pagbalik. Makaplagan mo kami nga nagahimo sa pagkamatarong pagkadesnan. Ning mga adlaw Ginoong Dios, ning takna sa kabuntag, kami na sab magapatalingog si mga pulong. Patalinghogan na sad namo ang mga pulong nga kini makapahalipay makapadasig kini. Nga makabot namo ang tinod nga kalipay kadaugan ka lampusan sa kinabuhi. Salamat Ginoong Dios sa sayong kabuntagon. Salamat Ginoong Dios samtang kami nagapahulay sa lalong nga kagabion. Ikaw gayud nagatabang nagabulig sa matagusan. Dili og diligi kami makabayad sa imong pagkamayo kanamo. Usa kanunay kami nagmasaligon diha kanimo. Kanunay kami nagmaspasalamaton diha kanimo. Pasidunggan ikaw, pasalamatan ikaw. Ug makabarog kami nga maligon. Makalahutay kami. Makaplagan mo kami nga kanunay nagapamalandong si mga pulong. Samtang sa imong pagbalik, imo kami makaplagan nga kanunay nagapamalandong si imong pagkamaayo. Dalaygon ug dalaygon silimbahon nga Dios walay katapusan. Ning takna sa kabuntagon Ginoong Dios, among na masamabati ang imong pagkagamhanan. Among na masamabati imong presensya. Among na samabati ang imong pagkamaayo. Nga imong pagkamaayo imong gugma nga ning mapanahon na imong ipabuhagay sa matag usa ka namo. Dalaygon ug dalaygon silimbahon nga Dios walay katapusan. Ang kadungganan ug kahimanan mong kanimo ning mga orasa Ginoong Dios. Katong naugang nga mga pagsalig, katong nawad-an og pagsalig, katong nawad-an og paglaom, ning mapanahon na mobalik ang kadasig, mobalik ang paglaom, mobalik ang kalipay diha sa pag-alaga diha kanimo. Usa ni mapanahon na Ginoong Dios, lipayon mo ang matagusan. Ikaw magapanalangin sa matagusan. Daygon ikaw, pasidunggan ikaw, pasalamatan ikaw. Imong kayman kadungganan sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, dalaygon atong Ginoo. Salamat ning maurasa sa iyong kabuntagon.
nga ning mga oras sa kamuntagon nga ato nasad nga hatagan o paghimaya ang atong buhi nga Dios kay diya sa atong Ginoo ana ang tinod nga kabulhanan kalauman sa usa ka kinabuhi sa usa ka tawo. Muna ning mapanahon na makaigsunan ansa kita nga magapatalingog sa pagkamaayo sa atong Ginoo sa kinabuhi sa lagad sa Dios. Amo na nga ina kanindot makaigsunan nga kun ang atong igdulong ug atong kasing-kasong kanunay naga pamalandong sa pagkamaayo sa atong Ginoo. Muna nga di kita bation sa kalaay kapuol tungod kay kanunay nato bation ang presensya, kanunay nato bation ang gawom sa Dios. Munang kanunay ang pulong sa Dios silabihan pagkanindot pamalandungon patalinghugan tungod kay kanunay man kita nagapamalandong sa pagkamay sa Dios. Inana kanindot makaigsunan na pagkamay makaigsunan ganing mapanahon na kanunay nato nga pasidunggan ang Ginoo sa tanan natong kinabuhi, sa tanang gutlo sa atong kinabuhi. Kanunay nato pasidunggan ang atong buhi nga Dios nga walay lain kundi ang atong buhi nga Ginoo si Ginoong Hesukristo. Ana na karon sa pikas linya nga atong igsoon Sister Amila Nitz ang atong live testifier ning mapanahon na. Maayong buntag kanimo Sister Amila. Maayong buntag kanimo Pastor. Okay, padayon na lang sa paghimaya sa atong Ginoo. Loud and clear ba, Pastor? Okay, loud and clear. Padayon. Okay. Maayong buntag sa makausa o maayong buntag usab sa tanan nga nagtan-aw niini nga buluhaton sa Morning Prayer Edition online karon. O salamat kada ko sa tumbinga Dios sa kahigayunan na usab sa dakong pribilehiyo ang gihat sa tumbinga Dios nga diin makatestify ko sa iyang pagkamaayo sa makaduha higayon maigsoon nga akong pasidunggan o akong pasalamatan at tumbinga Dios sa iyang pagkamaayo o sa iyang pagkamilagroso sa ako ang kinabuhi. Una-una may igsoon nga sa kinabuhi nga iyang ipiyal sa matag usa kanato ni mga orasa sa matag usa nga libre nga ginhawag gid may igsoon nga gihatag dili binayran mo nga usa na sa dakong gasa nga gihatag usa na sa dako nga blessing nga gihatag sa tumbinga Dios diri sa matag usa nato nga kinabuhi. O akong testimony nga may igsoon may tungod kini sa ako ang balatian libak sa ako ang pagkabata may igsoon nga nagi ko'y balatian nga talagsaon maigsoon nga kanang dili bitaw ko maka-straight og dili ko maka-straight kanang akong likod mura ko og maglakaw nga daw mura og buktot. Pero salamat kung dako sa tumbinga Dios maigsoon ginamit ang usa ka alagad pud niya ang usa ka amahan Pastor Mario Amila ang naghimo og kanang nga pag-ampo nako maigsoon nga iya kong giampuan nga andiin kana na ay mamaayo ako ang balatian maigsoon kay tungod kay dili gid ko maglakaw ko maigsoon mura ko kuba dili ko kay straight sa ako ang likod niya tungod lagi kay naaman sa pagpangalagad sa tumbinga Dios akong amahan dili ko gusto maigsoon nga kanang dalon ko og hospital dili ko niya gusto nga ipa-check up tungod kay iya gyud gipato iya gyud mag-practice maigsoon ang pagtuo ra gyud maihang gamiton man nga ato nga bahin maigsoon bisan pa man og kana akong amahan tutol nga ipa-check up po pero ako ang maigsoon tungod kay naman ko sila kahangawas ako isip na igsoon po ipa-check up ko nila na sa pag-abot sa doktor maigsoon matong nakita gid nila nga naay diferensya akong likod sa spinal cord pero itagaan ako og mga tambal nga kana naay kanang murag pang palig-on sa bukog pero wala gid ko nako na maintain tungod kay mahal pud kaayo nga tambal maigsoon pero ana nga bahay maigsoon ako gitugan sa tumbinga Dios nya tungod kay si tatay naaman sa pagtuo pod matang English gingon niya sa ako nga wat kumag-ampo na lang lagi ato itugan sa tumbinga Dios ano nga mamaayo ako ang balatian kana nga bat ako adto nga tayo maigsoon pero mahinumduman na nako maigsoon nga ako ang paglakaw dili gid maayo kanang magyukog gyud sa tan-awon mo na nga yampuan ko sa akong amahan o usa ka milagro nga gibuhat sa tumbinga Dios maigsoon nga nakalakaw ko nga straight hangtod karon maigsoon man ay akong nakasidog nga tumbinga Dios nga nakita gid nako nga ang Dios nato milagroso ang Dios na akong gialagaran buhi gid maigsoon man nga hangtod karon maigsoon nga ning abot nako diri sa abroad nga okay gihapon ako ang kahimtang sa likod taliwala nga sa paglaga gid nako maigsoon dunay mga kahangawa
Tungod kay naalagi sa palatian pero akong gituuhan maigsuon nga makaya nako ang tanan tungod kay naaman ang Dios unya labaw sa putsa nga nang nahangaw ako maigsuon tungod kay dili nakita grabe ka bugnaw basin dili nako nga kaya pero akong gitugyan na sa tumbigay ang tanan nga ang tanan unta maging okay walay makakulian ug sa pag-abot nako diri maigsuon na anak pud ang kanang hangaton kay adto mabahay adto nga time wala naman akong amahan pero may sugo, marag sugo na po sa kawalad doon may suon, tulak sa kawalad doon mo nga naning kamot nga maka-abroad nga maka-sustinar o maka-protect, maka-suporta nga to sa kung itulog ka mga igsuon, may igsuon tulad kay doon na pa ko itulog ka igsuon, una-una katong mag 4 months pa lang yung ang bunso may igsuon nga gibiyaan sa ang inahan, kanya ako nga time nga gibiyaan sa ang amahan, 12 o 13 pa siya ka-anyos man nga kami po isip nga maguwang maigsoon naning kamot po nga maka-suporta po dito kanila man nga naning kamot po nga maka-abroad kay usap po sa gihangyo sa kamahan nga ay makasulbad po sa mga problema man nga pag-abot na ko abroad maigsoon man nagiingon nga ang pagpatrabaho maigsoon swerte-swerte lagi sa amo man nga sa unfortunately mo nagiingon may suon nga ang pagtrabaho swerte unfortunately jud may suon nakatunong pa jud amo nga dili kaayo siya ingon nga maayo gyud pero tungod kay unya unexpected gyud nga pag-abot nako sa Denmark first country nako pag-abot nako sa Denmark may suon wa ko nag-expect nga ato kung mabutang sa countryside nga grabe kami nga gid may suon imong palibot murag kahayipan ra unya mura gyud og narat ko sa Pinas ba pero mo nagiingon akong ginunduman ang kinabuhi ko ni Jonah na ingon man akong Dios nga nagita sa dapit nga dili nato pagagustuhan mo na nga akong hinahuna nga Lord na kay plano sa kinabuhi kung nganong gidala ko nimong dili dapit nya hangtod na ning abot ko og 3 months may suon dili ni kaayo okay sa ako ang amo dito sa Denmark nga ningon ko nga ang apostol nga Dios nga Lord tabangi jud ko kay wa ko yung mahimo kung wala ka sa kong kinabuhi. Yaning abot na og 5 months. 5 months sa dito nag-stay. Wala man gid gihapon mato nag-decision ko make sure nga naghuna ako nga mag-change host ako. Mag-change host ko nga kanang mo balon ko laing amo tungod kay murag di nagid ko happy sa ako ang kahimtang dito unya ekspektuhan nga bar make sure affected na jud ko murag naapektuhan na jud mato nga before ko nag-decision pa may gustoon na kumitgas tubig nga Dios ning ko nga Lord tagay ko kanang way nga ma-cook up gyud din ako nga mga pagsulay sa kong kinabuhi mato nga ning ko nga naamay bakasyon nga 1 month every year so ning take ko og 3 weeks 3 weeks adto nga time may gustoon ning take ko og 3 weeks para magbakasyon diri sa Spain mo ang pasa ako ang igsuon para pagbisita og diri may gustoon akong kung giampos tubig nga Dios gibuhat ang mga pag-ampo mga pagpuasa nga diin pagbalik ditong kapita may suon nga ang tahikapon sa tubig nga Dios nga ang kasing-kasing sa kong amo may suon man nga lakod nga pagkasulti nahuman na ang kanana ay 3 weeks diri sa akong pagbakasyon sa Spain gipi-over ko din sa makisuunan diri sa Spain pod pero pag uli na ako may suon grabe nga kahangawa na po mobalik na po sa dapit nga ako ang murag simple ako lang usa mag-inusara unya dito ako ra pud usa walay makaigsuonan gyud may so murag kanang solo flight lang gid siya may so man nga pero sa dako nga kahibulungan may soon pag abot nako sa Denmark pagbalik nako sa Denmark may soon akong kadaugan tungod kay wa ko nag-expect gid tanan may soon wa ko nag-expect nga unsay gibuhat sa tumbing nga Dios dili nako ma-explain ang kalipay nga kanang gibuhat tong biga Dios may igsoon tungod kay ang treatment sa ako ang amo pag uli gid nako may igsoon as in grabe gid nga pagkausap gid may igsoon manay dako ako pagsalamat sa biga Dios nga ang Dios gid sa kanunay nagauban dili nako ma-explain ba nga kanang giunsa paghikap sa Dios ang kasing-kasing sa kong amo may igsoon nga nakaya hangtod nga nakaya nako may igsoon nga nagtrabaho ko dito 2 years, within 2 years na kaya na ako maigsuon nga wala na yung mga kapulian. Nga man nagiingon na nga salamat ang dakos ng virus maigsuon nga magiko niya pasagdi. Wa kun niya biyai maigsuon taliwala nga
usahay di man ko perfecto nga pagka-alagad niya may igsoon pero nalingkamot ko nga mobarog alang sa iyahang buhingalan nga at nga time may igsoon wa ko'y layo amo ang simbahan i-admit na akong baigsoon nga dili ko adto nga time sa Denmark dili ko kanana every Sunday makasimba o kinanako magani maigsoon nga kanana ay makasimba ko once a month so kay grabe kalayo ang simbahan dito mobayahe pag almost 4 hours pero ako naningkamot kung tamas tumbinga Dios malay pa yung dako na ako kapagpasalamat sa tumbinga Dios maigsoon nga before ko ning abroad nga tungod po sa akong amahan may gusto nga di matutok ni diha sa pag-alagad sa diha sa pagkahadlok sa tubig nga Dios may gusto mo na ako pasalamat nako nga naka-abroad ko may gusto nga doon na nay pundasyon nakailan ako og Dios nakailan ako og kinsa ang Dios sa akong kinabuhi may gusto mo na nga dito nga dapit ako na sinati nga wa ko biyay sa tubig nga Dios tungod sa akong kalipay may gusto nga nasinati at nga time maghibag ko sa Dios ang treatments akong amo sa ako may igsoon nga wa ko nagdahom nga totally good may igsoon nga gibag ko akong buhaton may igsoon dili man ta ako ang mag-book sa aso pero ako yung ingnon akong amo nga pwede ba nga ako mag-book every Sunday so kaya ako ana nga time may igsoon nga bisan nalaman sa ana nga time nga Sunday may igsoon bisan sa pag-book sa aso may igsoon nga ako mahimay atong binga Dios mag-awit ko samtang nga naglakaw sa mong aso may igsoon usahay gani taliwala sa ulan sa maong snow may igsoon pero ako ang luha pod may igsoon mag-ulan pod tungod sa pagkamaayos kung biga Dios mayon ko nga Lord bisan ingon ani nga bahin ako kang mahimaya ako kang maday nabuhi bisan nga taliwala nag-insara ko diri napita pero gusto na ako nga magpasidunggan gusto na ako nga maipataas ka sa akong kinabuhi mananga salamat og dako sa binga Dios nga ni anang nga bahin may igsoon wa gid magkulang atong binga Dios nga manigiingon nga dili lang sa simbahan dili lang sa imong kwarto dili lang sa dapit nga balaan ka pag kanabubuan sa belang espiritu kun dili sa asa may igsoon basta tinguhaon sa imong kinabuhi tinguhaon sa imong kasing-kasing may igsoon nga dawat mo ang belang espiritu mga bahin may igsoon akong luha pero hindi nga gaagas tungod kay dili na ko good ma-explain thank you is not enough good may igsoon sa pagkamaayos ng binga Dios nya so pag gid may igsoon nga naka-encounter na pud ko lain nga pagsulay unexpected na pud may igsoon nga kananay usa ka or duha sila ka buok may igsoon nga lain nga sekta gibisita ko dito sa balay sa akong amo wala ko makaid may igsoon kung ngano kung nakaila sila nako o di sila og kanang naay information sa ako ang may igsoon tungod kay totally wa ko nakaila nila pero adto sila sa balay sa kong amo nya nakaiwan siya nangutan siya nga ako ba daw si Nanit Amila ingon siya nga yes nya matiniyon ko nga pwede ba mi mo share sa pulong sa tubig nga Dios pero dili gid siya kaubanan nato may igsoon dili lang ko mag-mention sa kananaay maong pangalan sa mong grupo ako may igsoon akong gidawat sila sa sintasing akong ipasaka niya matuniin ko nga kay mga nagingon nga naman ta sa kanang kamatuuran ko niya labas sa tanan gitagaan ko sa Dios ug kamay nga kaalam gyud sa maong pulong niya pato akong ipasaka niya naminaw ko nila niya wa ko magdahom may igsoon sa maong conversations mobalik pa po sila sa makatulong nga higayon may igsoon niyan ko nga murag dili akong paminaw may igsoon nga murag dili na gyud maayo tungod kay gibalik-balikan ako nila may igsoon tungod kay murag mukuan man gud ko kanang musagot ko ba kay murag sukwahi lagi pud sa balang kasulatan ako ang pagtubag sa ilaha pinagi pud sa kananay bersikulo pinagi sa pulos tubig Dios man nga en ko nga dili pud mo respeto ako alang gyud nga magrespeto ay lang puta sa tunga pagtuo do dili ingana nga pagpasulti tungod kay sa ikatulong nga higayon may igsoon sa ilang pagbisita sa ako nagdana man gyud sila kana missionary na nga di ka natuog Amerika man ata to so English speaking lagi siya may igsoon na tuniin ko nga Lord imo gyud nga pamaagi imo gyud nga kanang test para sa ako ang ako makabawog bagid ko sa akong pagtuo diri nga dapit taliwala nga nagmusara ko moto nga naningkamot ko may igsoon taliwala nga dili man ko ingon fluent kayo sa English pero naningkamot gid hapon ko igsoon nga makatubag ko kapag defensive kay nag-iingat nga kung kinahanglan na jud may igsoon nga mo depend ka sa imong pagtuo sa imong faith sa tubig nga Dios
maningkamot gid ka mo nga salamatan ko dako sa tumbinga Dios nga bisan sa akong amo nga kanana ay natingala siya maigsuon kay kanana nga nagbalik-balik na lagi daw ang maong nga grupo nga ning ko nga gingnan ko niya nga nanit di ba na nimo siya nga kanang murag i-stop tungod kay sila po nga kabahin maigsuon na sila experience nga wala pa sila naka-audience sa mga doktrina matong ingon siya nga ako nagiingnan amo nga kanay magnirespeto ay na lang ayun ko nga niingon pa nila kung amo nga nilaban akong amo sa ako aba tungod kay nakita na gid niya tibuok gid nga unsa kung kinsa ang Dios nga nasa ko ang kinabuhi tungod kay at before pa na nga time maigsoon nga ning anha ang maong grupo na-share na pud nako ang kanan ako ang amo about sa doctrine nganong dili ko moinom nganong di magsikog palda maigsoon mong nangutana gid akong amo man naka-share ko gamay nga tusong amo man nga nakaingon pud akong amo nga okay niya matuningan siya sa kanana ay sa ako nga last time ingon siya nga I know na nit nga dili jud kamao nga kanang nay mutaboy lagi kuno og tao tungod sa akong batasan daw matuningan siya nga kung gusto nimo ako'y makikistorya nila aron nga dili na sila mobalik pero niingon ko nga okay na amo ayaw ka problema tungod kay ako na silang naistorya mo na nga magpasalamat dako sa tumbinga Dios nga adto nga trials gihapon adto nga kanang pagsulay nakan-kay gihapon nako ang tanan og sa tumbinga Dios isang tuod ug wala gid ko kahibaw nis ato sila gikan nga nakaila sila nako pero nasayod ko maigsuon nga dunay katuyuan atong tanan maigsuon unya tapos sa tanan maigsuon another nga experience nga kanabitang makaingon ka nga unsa na murag unsa ang nasa imong palibot maigsuon kung imong barog ka sa imuhang kanana ay pagtuo ma-influensyahan po siya maigsuon doon kaya kung amo gid sa Denmark totally nga murag dili gid sila mo ila og kanang kuan Muslim man gid diri maigsuon mga atheist dili mo ila og Dios pero natingala ko maigsuon kay adto nga bahin maghisgot na sila nga kanang ay kanang ningon siya nga imposible na ako'y one time nga ningon ko niya nga imposible mahitabo nga wala ko na anak mahinungdan ko unsa to pero ningon ko nga imposible makayon ang mahitabo pero ning tubag bitan akong amo maigsuon nga unsa nga walay imposible na nabuntis man gani si Maria pinagi sa balang pinagi sa Holy Spirit moto na murag shock ba nga ko nga ha kay ba na murag na ako anak kong amo ba murag na shock nga kanang murag gisampal ko nga walay imposible like wala imposible moto murag nana siya idea about sa Bible nga mapasalamatan ko sa tumbingan kasi nga naka-influence po nila may so nga mapasalamatan ko ana nga bahin nga nakasabot sila dili na sila mo question ako may suon mo ingon ko mananghid ko every weekend or asa nga mo ko musimba dili na sila mo kanana tutol kung dili iha sa okay nya mura pa gani og gi-entrust pa nila ang ilahang alaga sa ako ang maigsuon kanana ang akong alaga mo nga dad ako ang kanang katulad ko ng bata nga babae aron nga makasimba pod matuin ko nga praise the Lord pero tungod sa kalayo may son wala gyapon ako dala iyang kanang bata tungod kay mahadlok ko niya tapos sa tanan mo babo pag ito og dagat mananin ko nga bisan ana nga bahin may nalipay na ko tungod kay mag nakita nila murag interest na po nila sa ako ilahang mga bata nga salamat gid ako na nga bahin may gustoon niya tungod kay pahuman naman po ko at nga dapit sa Denmark nagampo na po ko sa tubuinga Dios tungod kay ako ang igsuon mo ang plano nga muuli inta ako og kanang Pinas na lagi tong kay napoy buluhaton didto nya ana ay gusto na gid nako ba nga kananay mamuhat na po pagbalik sa bulat ng studios kay magimingaw ko sa ministry sa Pinas labi na sa mga tulos mga kabatan-unan pero ingo nga nagtapos binga din nga Lord giyahi ko sa kanunay akong gisulti ni last na ko nga testimony nga dad ako sa dapit nga din pagagamiton ko nimo Ginoo pag ginaya ko na kanunay na akong ginaampo sa bingalos nga dad ako sa dapit nga mga kong pagagamiton gulba sa tanan nga mahimo kong panalangin ngadto sa uban ato nga nga gabi may suon before 1 month before ako ang pananaay expiration sa akong visa may suon dito sa Denmark ipadambuhan ko sa tumbinga Dios nga na ay daghan kaayo nga nako sa balay
ang balay is na kanang duha ka buok sila unya anak ko sa atop pero ang sa ubos ana may son daghan kayo og mga kananay kanang tunok-tunok pero ang ako may suon wala ko ni agi sa tunukan dili dito ko ni tabok pikas sa noong atop mo na nga na akong pagsabot nito may suon nga patabukon ko sa kananay kaing atop na po so it means nga kananay ako hindi pa sabot nga okay sa Ginoo sad nga moabot ko diri tungod kay diri nga pagiandam sa Dios nga kanan na ay buluhaton may igsoon gani sa ko ang pag kanang nailakod nga pagkaistorya may igsoon sa kung pag-abot diri na napagiandam nga kanan ay buluhaton sa tumbingan Dios pero before pag may igsoon wala po nag-expect gyud sa panalangin gihatag sa tumbingan Dios sa ako ang amo dito sa Denmark ang kasakit nga gihatag sa Dios una sa first 3 months sa akong pagpanarbaho dito doble gid ang panalangin nga gihatag sa Dios sa paghawa na ko maigsoon unexpected sa natanan maigsoon dili gid nako ingon nga murag namangha ko giunsa sa Dios sa paghikap ang kasing-kasing sa akong amo maigsoon kay basin sa mga panginahanglanon sa financial nga bahin maigsoon wala gid sila problema nang gihatag tanan nako nga kanana ay gusto kay mag nakita po nila may son nalipay daw sila tungod kay walay pa nila nga walay nakaagwanta dito pero tungod sa ako mga kanana ay batasan tungod sa akong kita nila murag ako ra daw ang kanana ning sustain gani ang misunod nako may suon wala ray 2 months ning hawa na pod mato ning hatod karon may suon nagchat gihapon siya na nako akong amo sa Denmark ningon siya nga gimingaw na minimo gusto na mo mobalik ka pero dili na mo pwede maigsoon tungod kay akong ipangayo sa tumbingan Dios nga di ko gusto nga may stock ko ditong dapita nga ako apang tuo pod may stock pod maigsoon tungod kay dili ko kalihok layo kaayo gani gitry na ako dito nga dapat maigsoon nga na pioneering ko gitry na ako maigsoon pinagis ako ang mga kananay amiga nga mga Pilipino gihapon gitry na ako nga gather to fight nga persons bisan lang maka-Bible study ko mag-awit og mga praise and worship nga biga Dios pero ana nga time nga Sunday to nga time may suon nga nahuna na ko nga umpisahan na gid may suon pero kay wala magigitugot pa gyud nagibuhat sa kaaway bisan sa yung pagpaningkamot nagsuon na gid ng kaaway nga kanana ay mubabag mo to nga ato nga time nga magsugod ang kami sa maong gatherings nga sa 5 rami ka book may suon sa kakulang tanan okay sa ako ang may suon basta lang machiran po na ako ang mga amiga nga dili magtotoo pero wala gid gitugot may suon matong kaya ato nga time na magsugod ng kami nag-away-away pag hinuon sila mismo ato nga time nga Lord yun sa dili pa gid siguro panahon akong try pero dili pa gid siguro matong ko nga kung dili ang dapit nga imong giandam gihay ko Ginoo dad ako sa dapit nga imo akong kananay paggamiton mato nga ning flight to Spain human ko sub 2 years sa Denmark ning flight to Spain may igsoon og dito may igsoon nga pag-abot na ko diri gigamit na pud ko sa pagsangmiaw sa pagbasa puno sa tubig Dios glory to God may igsoon nga murag nabalik ang ako ang kalagsik sa espirituhanon nga bahin nga sa diha nga kanang mudala ka sa pulong sa tubig Dios maning kamot gid ka sa imong pagalingon ba mo na kung maluyahan ka sa diha nga maluyahan ka sa diha nga daghan kag mga problema limuan noon nga kanan ay mudala ka sa puno sa tubig Dios limuan nga mobrasig ka sa ibang tao mo kay kung pagdasig sa ibang tao may igsoon mismo pud sa imong kagalingon madasig pud ka nga salamat pud ako sa tumbingan Dios bisan sa akong first month diri sa pag-abot may igsoon lain na pud nga trials nga lain na pud nga pasinati sa Dios nga milagros kung kinabuhi diri dapita may igsoon tungod kay pag-adto na ko sa embassy may igsoon diri sa Spain nga ko sa embassy uban sa akong igagaw unexpected pud nga kananay kay bulungang buhat nga gibuhat sa tumbingan Dios dito sa embassy sulod pud kay nakakita ko usa ka masakiton nakita mi usa ka masakiton dito niya kananay natingala ko ba kay dili naman sila akong igagaw ang una nakapansin dili gid siya mulihok may igsoon dili pa siya may istorya niya tungod kay ikaw nga naana ka sa kananay naana ka sa pagpangalaga sa bigilos na pud kay murag mubati na gid ka kahangawang bati ka og kaguol ba nga kanang gusto nimo siya nga duulon nagi nagtulak nga gusto namo nga duulon nya among Ginoo sa ka igagaw yan
pangutan-on nimo nga naunsa ka, dili gid siya motubag may suon. Kanya akong gihilam, nanggahi naman siya unya. Di na gid siya gusto siya istorya pero dili gid na siya makaistorya. Kung nga sulira pa iyang mata mo to niin ko sa ingon ay hayagaw magampo ta. Ang giampuan may suon, ang giampuan dito sulod sa embassy. Ang giampuan niya mag-rebuke in Jesus name. In Jesus name nga makaistorya o makakuan siya. Mo to nga paglipot gid mo sa ngalan nga Jesus name may ito siya siya. Kung nga salamat Ginoo. Nga sa pagsyagit na niya may suon sa kanang rebuke na namo. Nagtuning murag nag kuan siya ba nga kanang nasa gipang istorya nga I don't know kung na di mo post ba siya or sa ilahang kanang inistoryahan ba to basta kay murag lahi akong gibati sa ako ang kinasuluran yung natin nga murag lahi gid murag lahi murag nga pira magi interest sa kanang embassy na ngayo miog kanang tabang didto yung nga natong ang isa ka agent sa maong embassy nagdala niya og tubig ipainom siya nga gitawagan og kanang maong ambulance mo na nga atong bahin mo pasalamaton gihapon mi mo na bagay pag-uli namo ning po nga importante gid kaayo nga bisan sa paggawas nato sa balay sa dili pa ta magawas sa among balay migsuon mag-ampo ta tungod kay wala ta masayod kung unsa nasa unahan nga ato ang ma-encounter migsuon mo na nga ato nga bahin sa kadako nga kadaugan nga gipakita sa Dios na milagroso siya kaayo gamhanan siya nga makabuhat ng butang migsuon mo na nga pasalamatan kung dako na nga bahin tungod kay dili gid kawad-an ang Dios mga pamaagi migsuon bisan pa man sa ako ang pagpaningkamot pod sa material nga bahin salamat sa Dios nga ang Dios gyud wala magpasagad migsuon siya gyud ang provider sa tanan sa usahay makainon ka nga dili man tanang panahon nga puno imong pitaka dili man tanang panahon nga nagmako imong panalangin pero sa diha nga wala na ituloy imong pitaka migsuon niya magtuo lang ika nga God will provide migsuon proven and tested na gina migsuon nga ang Dios maghatag ing mga pamaagi nga diin mahimong kanay iyang subaron either nga gamiton niya ang ato ang mga igsuon, either gamiton niya ang igsuon sa pagtuo, mga kanang higala, basta kay masulbad ang ato ang problema, may igsuon mo na nga, proven and tested, may igsuon nga ang Diyos, magapanalangin ka nato sa unexpected ways, may igsuon. Di na kanang na-expect nga, ana nga bahay, sumbaron ka sa tumbingan, pero kung natay pagtuo, may igsuon nga, ana nga bahin sulbaron ta sa tumbingan Dios nun kay nga naman ang Dios nagsaad siya nga dili ta niya pakabsa o dili ta niya pagabiyan nga daw mga ilo nga salamat ug ako sa tumbingan Dios nga labaw sa tanan mapasalamaton pud ko maigsoon nga nakaila ko kanang Dios tungod sa akong amahan maigsoon dili gid nako limtan sa akong tibuok nga kinabuhi maigsoon tungod kay nahimo siya nako nga partner nahimo siya nako nga kanang magtutudlo sa espirituhan nga bahin maigsoon dako kayo siya nga ehemplo do dili siya perfect nga pagkaamahan sa material nga bahin pero espiritual nga bahin maigsoon ako siya ipasigar at biya Dios nga siya ay mahimong amahan tungod kay grabe gud ang iyang pagtuo maigsoon nga nahimo gid siya nako nga patay gid maigsoon man nga ako nalingkamot ko nga mahimong mahimong usa ka may ehemplo unang-una gid nga to maigsoon tungod kay sa akong pamilya sa moa nga pamilya tungod kay anha magid mag-una sa mga pamilya mo na nga ako na rin kamot ko hangtod karon nga mahimo kong panalangin ngadto sa uban labaw sa tanan sa mga pamilya tungod kay sa gibuhat sa akong amahan magsuon matong pagkawala niya murag medyo sakit jud kaayo di medyo may sakit jud kaayo magsuon tungod kay sa pagkawala niya ingon ka nga Lord nga nga tungod kay sa balat kung magbalatian mi maigsuon dili gid to siya maingon nga inom og tambal dili gid maigsuon kun dili ampo na gito magampo ta pag hinusol mo inom ra gito siya maigsuon mo na nga pagtuon gito iyang gamiton mato niingon ko nga sa pagkawala na niya ningin ko sa tumbingan Dios sa kinasuluran nga Lord ngano murag ingo nga di pa nako magawat ang tanan dili na ko sabtan ang tanan maigsuon tungod kay murag sakit kaayo ang tanan nga yung ko nga kung magbalatian mi Lord kinsa naman mo ampo kinsa naman mo tabaw namo in kay sa mo ang kahimtang karon maigsoon dili gid dali maigsoon nga mahimong walay inahan walay amahan tungod kay sa diha nga na ay mga
sa diha nga naa kay kananay panginahanglanon, sa diha nga kananay naa kay balatian, wala kay masangpit kundi imong kaugalingon lang imong maigsuon lang nga imong nga Lord sa ana nga bahay yani tanan pero amo kang ipasidunggan, amo kang ipasalamatan tungod kay wa mi ningko nga wala mi rights Ginoo, wala mi kanang igo nga katulod nga mo question sa imuha gibuhat sa mga pamilya tungod kay ikaw ang nasayod sa pinaka the best nga kanang nasa unahan namo Ginoo mo na nga bahin akong pasidunggan salamatan akong binga Dios kay nakabaton ko kog amahan nga grabe ka mahinadlokon sa akong binga Dios grabe ka kay nadyo say hiyas pod sa kananay pagpang-ayo mo nay akong gipasigarbo sa akong binga Dios maigsuon nga grabe gid ang pagkamaayo sa akong binga Dios maigsuon nga dili niya pakabsan dili ta niya magagamit siya mga tao maigsuon nga ipakita pud niya kanato ang iyang pagkagamhanan nga dako nga pagpasidungog nga sa akong binga Dios na sa kanunay maigsuon dili siya mubiya gid nato maigsuon bisan pa man sa pandemic karon magpasalamaton ko dako sa binga Dios maigsuon nga sukad mag 1 year na mag 1 year na nga maong lockdown pero salamat sa binga Dios nga wa gid mi pakabsi sa financial nga bahin do na may ingon nga igo-igo lang pero wala gid ingon nga pakabisuon wala pud diya gid sa binga Dios dili nga dapita og sa paman sa amo ang pamilya dito sa Bohol naagid gihapon sa kanunay na ang kanang panalangin sa tubig Dios dagaya gihapon sa kanunay nga wala ko nawad igig trabaho bisan tuod nga ako ang makauban diri ang uban nawad-an pero salamat ug dako sa tubig Dios na sukad-sukad wala ko wad ig trabaho sa tubig Dios man ako pasalamat sa tubig Dios kay nakapadayon og kananay nakabarog gihapon ni mga lig-on dili nga dapit og nakapadayon sa pagpangalaga sa tubig Dios manay dako nako nga pagpasadingog pagpasalamat sa tubig Dios maigsoon na nga kitang tanan maningkamot ta maigsoon tungod kay labi na sa mga panghitabo karon nga panahona daghan ang mga panghitabo nga nakasulat sa maong Biblia mala sa Mateo nga na mga gira mga linog gubat maigsoon na nga maningkamot ta nga mga andam ta sa kanunay tungod kay atong hinumduman maigsoon nga langit ato ang kanang rason langit ato ang tumong maigsoon nganong nga nagpakahirap or nagpakalisod ta tungod kay gusto nato nga mauban natong binga Dios man nga kanunay akong mga pagdaig pagpasadingog ngadto sa binga Dios natong good maigsoon so glory honor and praises belongs to God alone. Okay, mga pagpanimbaya, mga pagpangamusta nimo sa imong mga minahal sa kinabuhi, sis. Akong panimbaya usab sa mga kaigsuunan, sa dapit sa Bohol, sa mga Bisiri family, sa Gupid family, o labaw sa tanan sa mga pamilya, sa Amila family, o sa paman sa mga team OFW. Salamat kayo sa kanunay ninyo nga pagsuporta, labi na sa bulat ng tubig Dios. Ang Dios gid sa kanunay magapanalangin pa ninyo maigsoon dili man ta mo mausa-usa pero nasayod ang Dios kung kinsa mo nga naningkamot pod nga makahimuot sa tubig nga Dios o usab ni Sister Ninia nga naglantaw karon salamat sa higayon sis ug salamat sa mga pagtan-aw. Okay, salamat kanimo Sister Amilanit sa Ginoo magapanalangin kanimo sa dugang panalangin ug kusog kabasko gihatag kanunay sa Dios sa imo. Okay, dalaygon atong Ginoo. Salamat sa atong igsoon usab nga kanunay usab nagapaningkamot alang sa kaymayan sa atong Ginoong Hesukristo. Wala ka ba mahibalo nga ikaw gimahal niya sukat pa sa sinuganan sa imong gigikanan gipilit na ikaw niya nga mahimong iyang kasaligan. Okay, dalaygon atong Ginoo. Hilabihan pagkanindot mga kaigsunan ang mga
kadaugan sa atong mga kaigsunan sa nagkadayang mga dapit nga diin kanunay ning mapanahona nagapaningkamot nagapanimbasog alang sa paghimaya sa atong Ginoo. Hinana kanindot mga kaigsunan nga ang Ginoo kanunay nagahatag og dugang kalig-on, dugang kadasig nga sa ingon na ang matag usa kanato nga mobarog nga malig-on, mobarog nga makapadayon gid sa diha sa pagalagad sa Ginoo. Hinana kanindot mga kaigsunan sa atong igsoon Sister Amila Nitz nga din sa mga kaagi sa kinabuhi makaingon ta nga hilabihan ka matud pagka milagroso ang atong Ginoong Hesukristo nga taliwala sa mga panghitabo siyang kinabuhi nga ang Ginoo gayud nagatabang nagauban ngadto kaniya. Labihan nga ina imong unaw-unahon mga kaigsunan nga siyang kanang pagkabako nga usa ka mga pag-ampo tinud-an nga mapag-ampo ngadto siyang mentor sa pagalagad nga usab iyang ginikanan nga pinagig mga pag-ampo kumplito nga kayuhan gihatag sa Dios. Labihan kanindot mga kaigsunan muna nga kung masinati nimo ang pagkamay sa Dios, masinati nimo ang tabang sa Dios, Kanya dili ug dili gid ka mobiya sa pagalagad, san mangit mo padayon gid ka sa pagalagad. mo Muna bisan asa ka mo padulong agi ning ibabaw sa kalibutan, ang gugma sa Dios, siya ang gahom sa Dios, ang presensya sa Dios kanunay magauban diha kanimo. sama Muna nga samtang mo alagad ka, gilan samtang muligid ang kapanahonan sa imong kinabuhi, apan niyang gianto muna ang pulong sa Ginoo ang kanunay magapamuhat sa imong kasing-kasing. sagot man niya Tungod kay nasinati nimo ang pagkagamhanan ang gahom sa Dios nga diin imong masinati nga sa dihang ongoing proseso ang imong kinabuhi ang tabang sa Dios gipasinati sa Dios muna nga sa pag-aginod sa pagpadayon sa kinabuhi sa imong kinabuhi dili ug dili gid ka mobiya tungod kay nasinati nimo ang gahom sa Dios. Inana kanindot mga kaigsunan ikaw muna kon modangop kita sa magtatambal ay ang mga muna matud pa sa uban nga muihap kita sa lapi pero kung modangop kita sa Dios ang atong ihapon ang atong mga kasalanan nga ang atong makasalanan atong biyaan hinulsulan atong makasalanan ug tinod nga mapag-ampo tinod nga mapagpangaliupo ngadto sa atong Ginoo. Inana pagkamaayo pagkanindot mga kaigsunan muna nga sa pagalagad sa tinod nga pagalagad diha nimo bation ang pagkamaayo muna nga sa kinabuhi ni Sister Amila Nitz silabihan kanindot mga kaigsunan nga diin sa panahon nga matud pa niya dad ako Ginoo sa dapit nga din imo akong pagagamiton muna nga sa dihang gigdala siya sa Dios muna nga hantod di mapanahon na o aduna siya mga gimbuhaton usab ngauban siya makasistiran nga din kanunay usab sila nangalagad diha sa Ginoo. O siya nahimong magtutudlo, siya nahimong mentor sa mga kasistiran ditong dapitan nga din mapanahon na nagapadayon sila alang sa kaymayan sa Ginoo. Inana kanindot mga kaigsunan kung ang pulong sa Dios nakapenetrate na sa kasing-kasing sa tao. Kung ang pulong sa Dios kanunay nimo papuyo sa imong kasing-kasing, ang Dios pamuhat gid kanunay ngani sa sulod gid sa embassy kasi ang sugilon nakita niya ang tao nga nagpatabang nga di na makasulirap ng mata pero tungod kay kanunay man andam ang alagad sa Ginoo muna pinagi sa ngalan sa atong buhi nga Dios among tao iduulan nila ug dito imbis di na makasulti o nakalitog kasinggit tungod kay pinagi sa ngalan sa atong Ginoo. Inana mga kaigsunan nga ang gahom sa Dios ipakita ipadayag bisan asa kang dapita tungod kay para ang mga tao nga walay Dios sa kinabuhi mablihan ang salabutan gani ang iyang agalon nga murag walay pag-ila sa Dios pero nahimo siyang kahayag ehemplo sa pag-alaga ngan sa panahon nga dito siya nakita niya siyang agalon nga lahi ang iyang kinabuhi kaysa una nilang mga sakop.
inana kanindot mga kaigsunan. Nga bisan asa tayo ipahimutang sa Dios. Nga kun ang Dios na imutabang mo pasibo sa matag usa. Munang ang dili kaya sa tao, kaya sa Dios. Inana kanindot mga kaigsunan. Muna kung masinati nimo ang gahom sa Dios, masinati nimo ang tabang sa Ginoo, dili og dili gid ka mo biya sa pagalagad sa Ginoo. Kay nasinati naman nimo ang gahom sa Dios. Muna nga dili ka malulyahan, dili ka mapulan. Muna kanunay ang imong pagpatalihog sa pulong sa Dios. Hilabihan ka nindot, hilabihan ka tamis ang pagpatalihog sa pulong sa Ginoo. Tungod kay imong namati ang gahom sa atong Ginoo. Muna nga inana kanindot mga kaigsunan, muna nga ang ning mapanahon na kanunay nato nga patalinghogan, kanunay nato pamalandungon ang pagkamay sa Dios sa matag usa sa tanang panahon sa atong kinabuhi. Muna nga matud pa dinhi sa Hebrehanon 4:10. Kay ang mahisulod ngadto sa kapahulayan sa Dios, mundang man usab sa iyang mga pagpamuhat, maingon sa pag-undang sa Dios sa iyang mga pagpamuhat. Muna nga ang atong ginapaabot samtang kita nagapaabot sa Dios, muna nga wala kitay undang sa pagpamuhat, sa bulaton wala kitay undang nga magpahimot ngadto sa Dios, pero mabot ang kapanahunan, mabot ang insaktong panahon nga mosulod kita sa kapahulayan sa Dios, ug wala nay mga pag-antos, ug wala nay mga kasakit, ug wala nay mga trial sa kinabuhi, kay nganuman kuyog naman ang atong buhi nga Dios. Muna kining atong nagian ning kalibutan, kining atong nagian nga magkabalaka, kining atong nagian nga problema ning kalibutan, ato ra kining undangan nga mga butanga tungod kay uban mosulod na kita sa kapahulayan ngadto sa atong Ginoo. Muna nga atong pagabation tinuod nga kalipay, tinuod nga kalipay nga di na gid matapos. Muna matud pa dinhi sa 4:11 sa Hebrehanon, busa kinahanglan panglimbasugan ta ang pagsulod sa maong kapahulayan aron walay usa ka nato nga mamatay tungod sa samang pagkamasupilon. Muna nga ning mapanahon na ang balang kasulatan nagatug-an nga kanang mga buhat nga dili maayo sa tubangan sa Ginoo, ato na kanang hunungon, ato na kanang kuhaon kay para kitang tanan. Matod pa sa balang kasulatan, aduna kitay pagpanimbasog nga pagsulod na ng maong kapahulayan, kay kanang kapahulayan nga gitagana sa Dios, nga diin wa nay kasakit, wa nay maproblema, wa nay makabalaka, kay nining mapanahon ning kalibutan na hilabihan ang kadaghang mga kabalaka. Mobitaw na nga tong testifier, tungod siyang kabalaka, tungod siyang mga problema nga sa dihang wala niyang amahan. Dito na kaingon sa Ginoo nga nung gikuha nimo ang akong amahan, nga nahimon niyang mentor, nahimon niyang matupakaabag sa pag-alagad sa Ginoo. Pero diha sa balang kasulatan, ingon ang balang kasulatan diha sa sa butang ang Dios naghimog maayo. Muna nga tungod sa mga pamaagi sa Dios, munang nakaadto sa silaing kanasuran tungod sa pagpanimbasog. Pero aduna daygid ulat sa Dios nga diin mahimo siyang galamiton usab sa buluhaton sa Ginoo. Inana kanindot makaigsunan, inana pagkamay makaigsunan. Muna kung atong pamalandungon ang pagkamay sa Dios, atong pamalandungon kung unsa gid ang pagkamay sa Ginoo, unang dili mo mapugnan nga mutulog yun ang imong mga luha tungod sa pagkamay sa Ginoo. Munang sayang nakasinatian nga unsa pagkamay sa Ginoo, ilabihan pagkanindot mga kaigsunan. Muna nga ning mapanahon na nga ang atong kinabuhi, ingon ang pulong sa Dios nga ang atong pagkamasupilon ato nang kanang kuhaon para masinati nato ang tabang sa Ginoo. Kay matod pa dinhi sa 4:11 sa Hebrehanon, kay ang pulong sa Dios buhi og nagalihok, nga gamhanan labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulag, og modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag og espiritu. Ilabihan kanindot mga kaigsunan. Muna ang pulong sa Dios, usahay sa dili pa nato bation, makaingon kita murag di ulay gana ang kinabuhi. Pero sa diyang bation nimo ang pulong sa Dios, sa diyang ang pulong sa Dios magadulot ngadto sa kinauyukang bahin sa atong kasing-kasing. Munang adunay kalipay nga talagson, nga kalipay nga di nimo ma-explain sa imong kinabuhi. Tungod
kay ang pulong sa Dios nakapenetrate sa imong kasing-kasing. Muna nga niabot ang panahon punto sa kinabuhi sa atong igsoon. Nga dunay mga tawo nga niadto-ngadto kaniya nga nagpamatud usab. Pero daan naman ang pulong sa Dios nakapenetrate sa kasing-kasing. Muna nga ang mga pulong adunay mga nagawali nga usay binalitad ang pulong sa Dios. Apan kun ang tinud nga pulong sa Dios imo na nadaan na natigom sa imong kasing-kasing kanang giingon sa balang kasulatan nga mga pulong ginatipigan ko sa akong kasing-kasing para dili ako makasalabato kanimo. Muna bisag unsaon pagtuali-tuali bali-bali ang pulong sa Dios sa mga taong mabalihon ug mga hunahuna. Apan ang pulong sa Dios dili kini mahimong malimbungan tungod kay daan naman kini nakaposisyon sa atong kasing-kasing. Muna nga ngani gisan siya nga galon. Nakaingon siya nga dili ko ganahan atong matawhana. Kay nasayran niya siguro siyang kinabuhi siyang nakita siguro niya ang mga binuhatan nga sukwahi sa kabubuton sa Dios. Muna yung mismo yung amo ningon nga ako'y mokigsulti. Inana kanindot makaigsunan muna bisan pa kun ang atong mga tao nga nasa palibot gamiton sa Dios nga din mahimong mo panalipod sa iyang makanakan. Inana kanindot makaigsunan muna nga ang pulong sa Dios nga sama sa espada mahait pa sa duhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalagog espiritu. Muna nga adunay mga tao nga sa unang kapanahon hilabihan kabadlongon, hilabihan matud pang magahi nga kasing-kasing, hilabihan nga makaingon kita nga dili mapuslan sa katiling bantungod kay hilabihan kadautan, pero sa dihang nabati nilang pulong sa Dios, sa dihang gigamit sila, sa dihang ay lang na sinati ang pagkagamahanan sa Ginoo. Munang adunay usa ka testimonya sa magwali nga naingon siya kung sa sinumbaga man wala siya gisubugan o sa sinumbaga kanang dinasmaga o sa kanang sa kaisuga o dili siya magpabitin sa kaisog, pero sa diyang nabilanggo siya tungod sa mga nahimong mga krimen niya nahimo. Sa diyang nakadungog siya sa pulong sa Dios. Sa diyang ang pulong sa Dios ni iyang gibati siyang kasing-kasing. Matud pa niya nga kung sa kanang sinumbaga wa siya sukad nakahilak, pero siya nang gibati niya ang pulong sa Dios. Natingala ang iyang mga kauban, iyang makakusa. Nakaingon siya na unsa maning tawhana. Nga ni kalit magtiyabaw, ni kalit maghilak. Tungod kay sa dihang bation nimong pulong sa Dios, dili nimo mapugnan ang imong kasing-kasing, ang mga luha ng mga tagak sa imong mga mata. Tungod bation nimo ang pulong sa Dios, manabisan unsa kag maggahi mong kasing-kasing, bisan unsa ka batuon ang imong kasing-kasing, pero sa ding bation nimo ang pulong sa Dios, pahilakon ka sa pulong sa Ginoo. Ug sa dihang pahilakon ka sa pulong sa Ginoo, bation nimo ang tinuod nga kagaan, kalipay sa kasing-kasing nga makaingon ka Ginoo pagkanindot mangday Ginoo. Munang hanto ni mapanahona ang usa ka matud pa nga bugoy, ang usa ka wala pa hinungdan nga pagkataho sa unang kapanahonan, apaning mapanahona hilabihan maisugon nga nagawali sa pulong sa Dios. Inana kanindot mga kaigsunan. Kay matud pa sa mga lutahan o sa mga kauyukan o mutugkad sa mga unahuna o katuyuan sa kasing-kasing. Kanay mong unahuna nga madautan, kanay mong unahuna nga nagahi, kanay mong unahuna nga ilabihan ka mga negatibong mapangununa. Pero sa dihang batio nimo ang pulong sa Dios, sa dihang dawato nimo ang pulong sa Dios, ingon ang pulong sa Ginoo nga mutugkad sa mga hunahuna o katuyuan sa kasing-kasing. Munang matingala ka nga sa diyang bation mong pulong sa Dios, nga mapulong nga kanunay nimo isugilon, kanunay mapagdaig to sa Dios, muna kanunay ang mapulong sa Dios, nga matingala ka nga nung nasulti man ako itong mapulong nga wala man ako usukad to hunahuna. Tungod kay ingon ang pulong sa Dios nga mutugkad sa mga hunahuna o katuyuan sa kasing-kasing. Muna bisan pagka ang mga kaigsuunan nga wala nimo nahibalo unsa ilang kakulangon sa ilang kinabuhi, munang masulti ka to tungod sa pulong sa atong Ginoo. May pagbukat ang gumamo na nagkabon sa pulang. Inana kanindot mga kaigsunan ni na pagkamay mga kaigsunan. Muna nga ni mga panahon na ang pulong sa Dios kini mahimo natong kalanong espirituhanon, kini mahimo natong kining gabahin sa tong pagkinabuhi pagalagad sa atong Ginoo. Kay kining pulong sa Dios mo kini pinakanindot kay mga kaigsunan, kay bisan pa matud pa sa
balang kasulatan mahanaw man ang langit ug ang yuta pero ang iyong pulong diligid mahanaw mo nang magpabilin kining mapuslanon sa atong kinabuhi, magpabilin kining mapuslanon hangtod sa kinutubang gutlo sa atong kinabuhi, kining pulong sa Dios, ingon ang pulong sa Dios nga mahimo natong gabayan, mahimo natong lamparahan sa atong mga tiil ug kahayag sa atong alagyanan. Inana kanindot makaigsunan. Og dalaygon atong Dios, salamat ning mga orasas sa iyong kabuntagon nga kanunay nga anak mo kanunay nagapataliw sa pulong sa Dios nga ning mapanahon nga ang atong pasidunggan kanunay ang atong buhi nga Dios. Okay, og kang si matud pa ni Charlita Valdez ko matud pa, hallelujah, praise God, maayo jud kayo ang atong buhi nga Dios. Inana kanindot mga kaigsunan. Og kang Sister Leah matud pa, glory to Jesus, and then Sister Ilahop, praise God. O happy ba yung kanimo Sister Ilahop, pag ginugkapanan kanimo. And also kang Sister Leah maputol, glory to God, amen. Og kang Pastor Alberto Siman, good morning sa lahat. God bless everyone. Okay, maraming salamat Pastor Alberto Siman. Also kang Gmar Carbahusa Harelia matupag, glory to God. Okay, salamat kanimo Gmar. Ang Ginoo magapanan kanimo hatagan ka kanunay sa Dios, sa kanunay sa kusog kabaskog sa imong mapalasuban sa imong tibok panimalay. Also kang Eliahop Tikson matupag, amen, hallelujah. Kang Sister Liam, oh what amazing work of God, glory, hallelujah. Ina na kanindot makaigsunan. Og kang Sister matupag, amen, amen, hallelujah. Okay, kang Sister Jennifer Taps, amen, glory to God. Miriam Termotsa, amen, glory, hallelujah. And then, okay, og salamat sa tanan nga mga kuan, og matud pa ni Pastor Alberto, glory to God, hallelujah. Okay, salamat og kang Sister Imi Tampos Kadan, matud, amen, praise the Lord. Parihata og papadako kayo silag pagto sa Ginoo o gikuha sa Ginoo nga nagyud sa iyang buluhaton. Ina na kanindot mga kaigsunan, mo na nga ang pagtuo, mo nang mahimo natong usa kanindot nga panag-ignan diha sa pag-alagad. Matud pa pagkaanindot sa imong spirit Tosis, madasigon kay, glory to God, hallelujah. May nanakanindot makaigsunan mo ng usa ka mahimong padalangin de sa pag-alagad sa atong Ginoo. Kang Sister matupa, hallelujah. Okay, glory to God. Matupa ni Sister Amila, Pastor, amen, praise the Lord. O praise God. O kang Pastor Alberto, God bless you, sis Nets. Okay, salamat o glory to God. Salamat kay sis privilege God. Inanakanindot makaigsunan Amila Nets, o salamat kay glory to God. O Pastor Alberto, glory na sa Dios ang buo nating tagumpay at kapayapaan. Labihan kanindot mga kaigsunan na kanindot og Ampi Manila is watching. Okay, maraming salamat sa lahat ng ating makapatiran dyan sa Maynila. Okay, o kang Sister Leah Matopan, maraming salamat sa napakagandang testimony Ikson Amilanits. Tunay napakabuti, makapangyarihan ang buhay nating Diyos Ama sa iyong karanasang kasama siya sa bliss. Blessed kayo, cause may God continue to lead you and strengthen you all times. Loves you so much, kapatid ko. Amping mo kanunay diya. Okay, salamat kanimo Sister Leah maputulang yun magapan. Also kang Brother Lister Lapi, praise the Lord. Okay, salamat kanimo Brother Lister. Kang Sister Leah, amin. Sister Amy matupa, amin. Maupod na ako gibati sa dihang gikuha sa Ginoo akong papa ug mama. Kay sila gyud ang akong maayong implo diha sa Ginoo. Una nga para adunay katuyan ang Ginoo para mahimong malig-on usab diha kita sa pag-alagad. O kang Sister Amilan, glory to God, ate, indeed God is so amazing gyud. Ina na kanindot o kang Sister Amig, hallelujah, dili na gyud ta mo bulag sa Ginoo kay asa man ta paingon kung mabiya ta sa Ginoo. Ina na kanindot makaigsunan mo na diha ra gyud ang tinud nga kalauman sa atong Ginoong Hesukristo. Salamat sa Pastor Leo. Okay, salamat ka ni Mr. Amilan sa Ginoo magapan ko. Mr. Imi matud pa kanang ilang giingon nga kung unsay kamatan mo pod pakamatyan ang nakalahi lang kay maayo kayo ang atong matan kay mauman mi mudala nato sa ngadto sa kabulahanan. Amen. Ilabihan kanindot ug kang Pastor. Okay, amen, praise God. Pastor Bilsar Tonyakaw. Kang Sister Ainda, glory to God. Good morning everyone. Og diha kanimo seryoso uban sa tibok mong panimalay. God bless. Okay, salamat Sister Naida. Ang Ginoo magapanan kanimo ning maora sa uban sa imong tibok panimalay, panalanginan kanunay sa atong Ginoong Hesukristo. Ina na kanindot makaigsunan. Salamat sa mga buhi nga mga
kadaugan dia sa atong buhi nga Dios uban sa atong igsoon Sister Amilanich nga kanunay usab nagpagamit alang sa kaymayan sa Ginoo taliwala sa iyang kabisi taliwala sa daghang mga buluhaton pero wala usab siya nagpaulahi alang sa paghimaya sa atong Ginoong Hesukristo. Ina nakanindot mga kaigsunan og dalaygon atong Ginoo. Salamat sa atong mga kaigsunan sa obis speech usab nga na bibi matud pa alagad sa tinuod na anay sige tagpaminaw pulong pero sige pud tag pamantay sa ubang tao. O ina na matud pa nga ato na nang kuhawon ang mga nang kinabuhian muna nga kanunay nato munang magsekurita ta sa atong kagaling kinabuhi para magpadayon malipayon ta sa pagalagad sa atong Ginoo. Ina nakanindot may kaigsunan bibi pa amin hallelujah Jesus og amin hallelujah thank you Lord. And Jacqueline, okay, siya magpa-shoutout ni Sister Marie Minore. Salamat o kang, okay, dalaygon atong Ginoo. O salamat ting mga oras sa kabuntagon nga kanunay gid mahiyo atong kinabuhi. O mag-ampok kita alag sa pagtapos niya atong bulaton tungod kay hilabihan na magit kahagipot atong mga kapanahonan tungod kay aduna man sa mga pagpanarbaho sa mga atong mga kaigsunan o mag-ampok kita lang sa pagtapos niya atong bulaton. Kanimo labing gamahanan silimbahon nga Dios walay katapusan. Salamat kay Ginoong Dios diligi kami makabayad sa imong pagkamayo. Salamat sa imong gugma grasya nga hangtod ding mapanahon na imong gipabuhagay imong pagkamayo. Hangtod ding mapanahon na Ginoong Dios ikaw nagproteksyon nagatabang sa matag usa. Uban sa makaigsunan sa nagkadiyang makadasuran nga ikaw gayud nagatabang kanilang tanan gilikay mo sila sa tanang matang sa makadaot. Ang uban nimong gipanggamit alang sa imong kahimayan. Salamat Ginoong Dios niyang tanan. Og dili gid kami makabayad sa imong pagkamaayo. Busa Ginoong Dios kanunay kami nagmasaligon diha kanimo. Kanunay kami nagbalaumon diha kanimo. Salamat to Ginoong Dios sa kinabuhi usab ni Sister Amilanich panalanginan mo kanunay siya. Nga gamiton mo siya alang sa dugang pang mga buluhaton. Sa nahimutangan uban sa mga kaigsunan diktong dapita Ginoong Dios nga nas pagpaningkamot sa pag-alagad. Tabangan mo silang tanan nga hangtod ni mapanahon na padayon sila nga moaginod sa pagkinabuhi nga sa pagkinabuhi nga mo'y uyon sa imong kabuboton. Tabangan mo ang matag usa samtang sila paningkamot panalanginan mo ang matag usa ilikay sa tanang matang sa makadaot silang kinabuhi ikaw kanunay mga proteksyon kanilang tanan. Laigon ikaw sa lay katapusan ang mga kaigsunan mo FW panalanginan mo silang tanan. Ikaw magahatag ang ilang mga agalon magpabilin mga buutan o katong dili kay buutan mahimong mabuutan ning mapanahona tungod sa imong tabang tungod sa imong presensya. Tabangan mo buligan mo matagusa. Buligan mo ang matagusa Ginoong Dios nga magmalipahin mo padayon sa pag-alagad. Uban sa makaigsunan ni imong nasudnong Pilipinon ikaw magapanalangin kanilang tanan. Kanamong tanan nga din samtang kami magapaabot sa imong pagbalik nga kaming tanan Ginoong Dios kanunay gayud nga magbadasigon sa pag-alagad. Kanunay Ginoong Dios nga ang among kinabuhi nga mo'y uyon sa imong kabubuton kay samtang kami magapaabot nga kami tanan makasulod ng kapahulayan kining tanang mapag-antos mawala na kining tanang mapag-antos kining tanang maproblema mawala na kining tanang mga problema tungod kay ikaw man nagauban sa matag usa kanamo. Salamat to Ginoong Dios sa mga paglaom. Salamat to Ginoong Dios sa mga hope sa matag usa. Salamat Ginoong Dios imong pasalig sa matag usa. Nga nining mapanahon na ligid-ligiron man kami sa daghang mga problema kalisdanan sa kinabuhi. Apan Ginoong Dios nagpabilin nga adunay kalauman nga imong gisaad sa matag usa. Laygon ikaw sa lay katapusan. Salamat sa imong pasalig nga ang mulahutay hangtod sa katapusan mo'y mamaluwas. Ginoong Dios makalahutay ang matag usa, makapadayon ang matag usa. Bisan sa daghang mga problema nga giagian sa kinabuhi, apan magpabilin nga maligunon, magpabilin nga makalahutay hangtod sa kinutubang gutlo sa kinabuhi nga magipahulam sa matag usa kanamo. Laygon ikaw sa lay katapusan, tabangan mong matag usa, buligan mong matag usa. Nganing mapanahon na Ginoong Dios, nganing mapanahon na magasugod usab sa laing mga gimbuhaton imong makanakan makatawhan. Ikaw maghatag kanunay sa kusog kabaskog. Ang ubanan na sa kautuhon, tunga-tunga na sa pagpanarbaho, hatagan mo kanunay sa panalangin. Kusog kabaskog, ang ubanan na sa kapunon, panalanginan mo ang tanan. Nga talitapos na sa bilang pagpanarbaho, hatagan mo kanunay di seguridad. Nga samtang mga hulis, tag sa mga pidoenan, proteksyonan mo ang tanan. Ang ubanan na sa kagabion, nga pahulay na ni mapanahon.
ikaw magapanalangin kanilang tanan. Hatagan mo kanunay sa kusog kabas kog ilikay sa tanang matang sa kadao. Ang tanan nagitinguha pangandoy sa kinabuhi hatagi katumanan. Ikaw magapanalangin. Katong adunay mga kawalad o ni mapanahon na panalanginan mo, suplayan mo sila sa madagayaon nga mga panalangin. Katong adunay mga problema sila ron sulbaron mo ang tanan. Katong adunay balatian ni mapanahon na Ginoo, ituyod ang imong gamahanang kamot. Ihikap sa ilang mga alimpulong ngadto sa mga lapalapa silang matiin nga ihatag ning mga orasa ang kompleto nga kayuhan. Ikaw magapanalangin magatabang bisan katong mga kaigsunan Ginoo nga ilang mga minahal sa kinabuhi imo nasab nga kikuha ang inulaman nga kinabuhi. Ikaw magalipay silang kasing-kasing hupayon mo ang tanan nilang makagool ngani mapanahon na Ginoo nga nagpamatod nga adunay kinutuban ang tao bisag unsaon pag-atiman sa panglawas pero nagpabilin nga aduna gayoy kinutuban ang tao. Busa ang tao kanunay magmandamo. Yan ang moabot ng mga panahon na o labaw sa tanan simong pagbalik. Nga ang tao gayod kanunay mubiya sa tanang matang sa pagkarautan. Daigon ikaw sulay katapusan, tabangan mo kaming tanan. Nganing kining kinabuhi, ngimong gipahulam ka namo. Amo kining maggamit, amo kining mapupos, diha sa imong kahimayaan. Daigon ikaw, pasalamatan ikaw, pasidunggan ikaw. Ikaw magatabang ka ng tanan. Katong tanang nagapangnegosyo, panalanginan mong poswagon, palambuon mong tanang panginabuyan. Katong nagapanarbaho sa private sector, government sector, ikaw magapanalangin Ginoo nga mouswag mo lambo. Bisan nang maswelduhan kini, mouswag mo lambo usab kining tanan. Nga patasan mo ang maswelduhan. Ug katong nasa private sector, nga din mo mutaas usab ang maswelduhan sa matag usab. Laygon ikaw sulay katapusan, panalanginan mo ang tanan, tabangan mo ang tanan. Bisan ang nagatiman sa mga panglawas, mga doktor sa mga nurses, atagan mo kanunay sa kusog kabaskog. Bisan ang nagatiman Ginoo Dios sa panggobyerno gikan sa pinakalabing ubos ngadto sa pinakataas ngutong sa katilingban, atagan mo kanunay sa kusog kabaskog. Uban sa mga langdong pangulo, atagan mo kanunay sa kusog kabaskog. Nga din yang gitingo sa mga magkabaton og kalipay ang entero na sudnong Pilipinon. Ikaw magapanalangin magatabang. Tagan mo kanunay sa protection. Laygon ikaw sulay katapusan. Bisan pa Ginoo sa nagatiman sa justisya kangayan. Supreme Court down to lower court, ikaw magapanalangin. Tagan mo kusog kabaskog ang tanan. Mga justices, mga judges ug mga abogado ug mga empleyado, ikaw magapanalangin magatabang sa tanan. Laygon ikaw sulay katapusan kay diha lamang kanimo ang tinod nga kabulanan. Diha lamang kanimo ang among tinod nga kalauman sa kinabuhi. Busa kanunay kami nagmasaligon diha kanimo. Laygon ikaw sulay katapusan. Bisan pa Ginoo Dios, katong nawadaan sa pagpanarbaho ning mapanahon na, makaplag sila sa pagpanarbaho para sa Ginoo Dios aduna sila magamit sa inadlaw-adlaw nga panginabuhian. Laygon ikaw pasalamatan ikaw ning mga orasa, ang kalinaw kausay, mo'y magahari magapataliwalaw sa gusap ka na. Imo ang kayman kadungganan sa ulay katapusan. Bisan pa Ginoo Dios, makapastoran nga nagawali gikan sa kamuntagon ngadto sa kagabion. Ikaw maghatag kalam kay bulog usog kabaskog gihatag mo kanunay. Ikaw mga proteksyon magatabang. Pasidunggan ikaw pasalamatan ikaw. Imo ang kayman kadungganan sa ulay katapusan. Pinagisam gamanan ngalan sa ngalan ni Jesus. Amin ug amin. Okay, dalaygon natong Ginoo. Salamat ting maura sa sayong kamuntagon nga kanunay usab nga kanunay kamo nga nagapatalingog ni mga pulong sa atong Ginoo ug ang Ginoo magapanalangin og sa tanan nga nagasunod sa atong bulaton ang Ginoo magapanan kaninyong tanan.